and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ocean 20. Aldrin, naunsa ka? Misi ka man ko na imong mata nga nagtutok na ko. Aldrin, naunsa ka, uy? Unsa man ka, Aldrin? Unsa man, doon na kay Patol? Wa, uy! Ha? Wa man na, wa. Oh, Wa kipatol. Kuan lang. lain mo ko kaayo kang tanawon. Niungot man ang imong baba. Nga naman na. Kuan. Doon ako'y gusto isulti mo. Unsa lagi na? Nahibaw ka ba nga? Nga? Nga unsa? Lausa? Ako ba? Nga naman ka? May problema ka? Kung unsa man ang imong problema, isulti dayon na Aldrin. Aron makahungaw ng kibati nimo. Aron dili ka takihon. Ako ba? Kay ngano lagi ka? Doon ako'y bati. Usa may imong kibati? Sakit imong tiyan? Labad ang imong Ang akong dughan may doon nagibati, ana. unsa? Kay nga naman, usa may kibati ang imong dugan. May nang may baw ka. Nga ang gibati sa kong dughan. Unsa lagi? Lahos ako no na, be. Di man malitok. Di ano? Lito ka, lahusa. Sige na. Usa may imong kibati sa imong dughan. Sige na. Para kung unsa man ang kibati nimo sa imong dughan, para unsa man na? Para ni Ni? mo. Ha? Doon na kay kibati para nako, Aldrin. Mabuto. Mauna ba na ako nasulti? Doon ako'y gibati para nimo. Nakasiguro ka? Ha? Ana? Oh, nakasiguro ko, uy. Miingon ka nga ang imong dughan doon ay kibati para nako. Pero, wa pa ka mo sulti kung unsa nang pagbati ah. Kuan. Ang unsa? Lahusa na intaho na, uy. Kuan. Oh, Ang akong bation ba kun unsa? kung magadug ulta kay Kay unsa? Kay magkurog ko. nganong magkurog man ka? Kay sa mga gitulong stila na ko'y nawa mas kung nauna. Aldrin, nganong magkurog man ka kung magkadugol ta? Ug unsa man taon nagibati nibo sa imong dugan? Sulti na. Kuan, ang akong gibati nimo kay ayos to. Nainumdum na ko. Kulbaan ko kung makaduol ko nimo. Unsa? Kulbaan ka? Nga naman, magahadlok di ay ko. Dili man, pero kulbaan ko kay Nakagusto ka na ako? Mao ba? Hello? Nahibaw lagi ka sa sumpay sa kay susulti. Oh na. Nakagusto lagi ka na ako. Lagi nagkagusto ko nimo. Unya, kung nakagusto ka, o sa may gusto nimong mahitabo? Ha? Kuan. Kanang Aldrin, kung unsa man ang naasa imong hunahuna o kasing-kasing, ipagkawas na. Kay masakit ka anas kasing-kasing. na bitaw ana. Mauna to. Nagkagusto ko nimo. Unya, o sa may gusto nimo nga ako itubag? Ikali pagbuot. Ikali pagbuot ko na unsay imong itubag nako. Mahimong maghuna-huna pa ko? Una ko motubag? Sige. Paguna-una lang una. Paso-paso lang una dahil sa baybayon. Ina. Sige. Sige ha. Nagkasulti ko niya. Nagkasulti ko niya nga. Nagkagusto ko niya. Pero
Siya may misumpay. Dili di ako nakaingon. Siya di ay. Wa na gyud. Nabadlisan na gyud ang akong aping. Dili ko ibadawat pagka-heart grab. Kaya may garas sa mga akong aping. Miko? Oh, Miko, magsulti lagot tarong Miko. nausap-sap taon ni si Stella, oy. Naamaw naman yung gipati na ko. Stella! Usa magka di ka ginupa ulit sa inyo, day? Dili, kundi ka makiksulti na ako. Nagsulti na bitaw ta? Karon di ay? Ablihin yung pultahan, ano magkatarong tagsulti anay. Ayaw lang. Kaya mura magkag-iring sungkaban. Dayon magkagpangauras kung musakang imong dugo. Anak lang ka rin sa gawas. Kaya rin lang sa kudri sa sod. Unsa magay akong buhaton aron mo balik ka na ako, Miko. Ay di talagang taong kumubalik ni mo. Bisan mag-usap ka diha. Bisan mag-usap ka. Basta, di naging kumubalik ni mo. Dili ikaw ang type ko sa babae. Dili ikaw, nausap na. Unsa magi-type na nimos babae di ay? Kanang dili mo gustong lalaki. Kanang dili mamugno na ako. Kanang magpalayo na ako. Kung ako na buhaton, makikulit ka na ako. Oh, sige. Basta upalayo ka na ako. Uyab na tagbalik. Sige ha, uyab na tagbalik ka ha. Ha? Uyab na tagbalik kay magpalayo naman ko nimo. O sige, lagaw na. Kaya nigawas mo ng pultahan. Uyab na ta. Sige, sige. Babay na, Miko. I love you. Sige, bye-bye. Ato na. Milakaw na si Stella. Sikang amawa ng bayhana. Miluag ng guntingalan ni Tornilio yun eh. Kaya mituom sab siya na ako nga uyaban magbalik kung magpalayo siya na ako. Ay, magawas na ako eh. Kaya palitan akong tambal ng iyag kinarasan sa kong aping. Ay, salamat. Mingaw na gitaon. Nagtuo kang nabuang na kung mamutuo ni mo, Miko. Sila, niapa ka? Ah! Tarang! Agoy, nayabag ng ginimbayana. Naon sa mataon ng kinabuhin ako eh. Nasuspend naman ng kalit. Tungod din yung Stella. Nasuspense lang. Agoy. Ay naman si Altin. Di naman ko kalitok ini. Ang suspense na suspend naman. Ay, ano sana niya? Siya rin. Asa naman to si Altin? Siya rin magkatabang na ko. Akong tawagan. Hala, ang sige itubag ni Ana na ko, no? Na, ang kagwapo niya nagpaso-paso sa dagat. Ikaw, ang taas niyang buhok. Gipalid-palid sa hangin. Nindutan niyang duwingon, eh. Uy, putol na ako magtutok ni Ana da. Uy, si Miko. Hello. Altin, tabangi ko. Unsa? O nga naman eh. Naon sa mga Miko? Nga nung naghilak mo ka? Tabangi ko. Di na ko magkagawas na rin sa kwarto. May samad ko, Alvin. May samad ko. O ano man? Nga nung nasamad mo ka? Si Stella, isamaran ko. Oh! Tabangi ang taon ko. Nasuspense naman ang akong isina na oy. Aha? Oh, sige. Maulit ako niya. Napakoy gibuhat. Napakoy gihuwat. Unya na ko ng imong gihuwat. Ako yung nahagtabang dirigit tigalig. Patay na kong imong maptan. Ha? Horror na ang isina dire. Unsay horror? Ulagi. Murag nasudlag daw tang espiritu si Stella. Nagatang dire si gawas pultahan sa kong kwarto. Hindi na kong gagawas. Oh, mao ba? Ay lang ko nagawa diya. Kay gihuwat pa nako ang isulti ni Ana. Balik ka lang gulo niya na si Ana. Ha? O si balikon good. Dili mahimo. Ako sing waton. Alvin? Niya na sana. Ato bangon ko na siya. Ato bangon ko na ito bago nagikon niya. Ako man siyang gipanguyaban. Usa?
Nagkapanguyab na gyud ka? Nagkasulti ka na ni Ana? Oh. Sigurado ka? Oo, nakasulti rin ko. O niya na sana. Mutubag na siya sa kong gisulti niya. Sige, bye-bye. Ana? Aldrin, kaysa to natawag. Akong amigo. Doon na siya problema. Mao ba? Kinsang amigo ha? Si Miko. Dili siya magkagawas siyang kwarto kun at di siya magkagawas karon kay giatangan siya siyang uyab sa una. Mao ba? Daghan na ay nag-uyab si Miko? Kanang amigo ni mo? Oh, daghan. Ika 29 na ng Karina. Kung tinuod nga gisugot na siya ini. Mao ba? Pwede na gagawin niya sa mga pustahan na eh. Unsa nga? Pustaan ay? Ha? Ay, sa ba ha? Kuan, nagigpustaan na si Miko. Kakun kinsang una makauyab na mo, mo'y magkadaog. O siya ang nakadaog kay nakauyab siya ko na. Ambot lang kung tinuod bang gisugot siya. Pero, ako masig ipangayuan o ebidensya nga gisugot na siya. Papa man siya magkahatag. Kay, naamang yang uyab. Mao ba? O mao nga nanguyab sad ka na ako karon? Aron mo daog sad ka sa inyong pustaanay? Gamay. O si kamay? Kuan, doon ay gamay nga apil ang pustaan ay. Pero, dako, ang tinuod nga Nakagusto ka na ako. Dako na. Unya, gusto na kang mahibaw sa akong tupag karon. Gusto na. Sige, sugton ta ka. Aron makadaog ka sa inyong pustaanay. Naluoy ko nimo nga mapildi ka sa inyong pustaanay. Busa sugton ta ka. Aron mahimong matabla mong duha. Og mauni ang ebidensya nga imong isulti ni anang Miko. Samto. Kalain. Barko, may hanap ako pananaw. Ana, gihagan ko ni mo sa Lips. Gihagdan ta ka sa lips. Og kana ang isulti sa imong Miko. tinuod ka? Uyab na ta? Oh. Uyab na ta, Aldrin. Kana ang isulti na imong amigo nga si Miko. Huwag hindi ko masayop. Huwag hindi ko masayop sa kong gibati. O sa kong nabati. Huwag tinuod sa tunga. Nagyakan ko niyo mo. Dito ako huna-huna lang. Dili. Unsa man. Wala, lingaw lagi kayo ka. Nalipay ka ko, Day. Nalipay. Gusto ka makasiguro nga dili kay sa imo lang huna-huna ang akong pag-kiss nimo. Oo. Kaya murag ako naman itong huna-huna nga. Gihagan ko nimo. Sige. Aron jud ka makasiguro nga gihagkan di ka. Hagkan ta kag usaw. Sa pikas aping nimo. Wala. Tinuod yun, Day. Wala. Huwag hindi ko magdamgo lang. Tinuod yun, Day nga. Imo kong gihagan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!